Si Job nakasinati o grabing pagsulay, gawas nga nawagtang ang iyang tanang kabtangan, gawas nga namatay ang tanan niya mga anak, sud lang sa usa ka adlaw, gibutangan pagid siyag nuka ni Satanas, gikan sa nga ris iyang lapalapa, nga di na gyud maayo. Tungod niini ang iyang asawa, miabando na niya dito sa ilang balay, ug dito na lang siya galingko Daplins Dan. Kay hugaw naman kay siya. Mao to nga nakaingon siya dinhi sa atong ebanghelyo, kanindot untag ikulit sa bato, aw sa atong unang pagbasa ba, ang akong gipanulti aron inyong mahinumduman. Kay wa gyud ko isa ug ambot nganong giingon ani kos Ginoo. Pero bisan pa man ana, mi-conclude siya sa pag-ingon, apan milaom ko nga makakita gyapon kos Ginoo. Ana siya. Unya atong panahona, dili na siya langyaw alang kanako. Pasabot, suod na gid sila. Si Job, nabilong to siya sa Old Testament. Wala pa mataw si Jesus atong panahona. Mauto nga ang ilang tanaw sa una, basta nanagan ikay mga sakit, na nakay mga dimalas sa imong kinabuhi, gisalikway kas Ginoo. Mao nay ilang tanang kuan sa una, ilang panghuna-huna. Kamo karon unsa may inyong panghuna-huna? Kung di malason ka kaayo, masakit pagyud ka, unsa may imong gihuna-huna? Nga gibindisyonan kas Ginoo o gisalikway? Gibindisyonan o gisilutan? Oh, naraba say uban nato dinhi, mura gitag mga taga Old Testament. Sa Bag-ong Testamento, si Kristo nagsulti, bulahan kamo mga masakiton, bulahan kamong nanaghilak, bulahan kamong gidaog-daog, bulahan kamo kon panamastamasan og patyon. Tanawa, unsay iyang gi-instruct sa iyang mga kaning additional nga 70 ka mga kuan, kaning disipulo, unsay iyang giingon? Nindot kay pag-ingon diri ay. Asa naman to? Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karniro ngadto sa mga lobo. Unsa man ang nating karniro? Pagkaon sa lobo. Kanang lobo, wild beast, wild dog. Kita gana sila nating karniro, tukbon gina nila, tangag-tangagon gina nila maayo. Pero ang giingon ni Kristo diri nga pasumbingay, nagpadala ko ninyo samas mga nating karnero ngadtos mga lobo. Sa ato pa, ipakaon gyud ta. Ipakaon ta. Mao na kinisad si Saint Teresa of the Child Jesus, 19 anyos, guwapa kaayo nga pagkababay, energetic kaayo nga pagkatao, gusto kay siya og kanabang activity with community. Socialized man kay ni siya nga kaniganing pagkabatanon, mao ni nga makalingaw ni siya sa iyang kaubang mga madre. Ambot og ngano nga siya pagi nataptan sa tuberculosis nga niadtong panahona wa gitambal. Wa gitambal ba? Mo to ang buhaton ra gyud sa unang masakit lagi kag tuberculosis, ibutang ra gyud kag room, mura ba kaning COVID ba? I-quarantine ka, unya dili nakapagawason hangtod maayo. Unya kay wa may tambal, di sad maayo. So 5 ka tuig siya didto nga didto ra gyud siya sa room. Di gyud siya pagawason, hatdalan siya pagkaon, naalay nag-atiman niya didto, ambot nagsulod na ba katong PPE sad sila inig suod, no? Uso na ba kaning ingon ani kanang mask. Mauray mo adto niya dito, siya ra yung usa, gahuwat ra gyud siya kanus-a siya mamatay. Kita karon guol na kaita, sus 5 na ko kabuwan ga quarantine, 14 na ko kaadlaw ga quarantine, kaluoy na gid nako. Si Saint Teresa 5 ka tuig siya ga quarantine. Hangtod yun namatay. Nya kana ba yang tuberculosis, kanon ba yang imong unod ana, di ba? Mag-anam kag kadaot, hangtod mabukog panit na lang ka. Pero dito sa iyang sakit, si Saint Teresa nakakita og dako kaayong kahigayunan
aron iyang ma-express ang iyang dakong gugma sa Dios ug sa atong isig katawo, labi na gyud sa simbahan, sa mga misyonero sa simbahan. Ug mo nang na-declare siya pagka year 2000 one of the saints of the missions. So na wa siya katikang bisag usa lang kalakang outside sa portal sa monasteryo sa Carmelite, pero nahimo siyang patroness of the mission. Nahibaw mo nga no? Wa no? Kung nahibaw mo, congratulations. Tungod kay iyang gi-offer isip pag-ampo alang sa kalampusan sa misyon sa simbahan, alang sa kaayuhan sa mga masakiton, labi na gyud mga pari o mga madre. Pinas mga pari nga siging inom. Unya maayo unta sila sa ilang mga sakit. Nya siya'y moantos sa angayng antosonon sa mga pari o mga reliyoso nga nagmisyon. Dunay panahon nga sakit naman jud kay nang mag-ubo ka, nya magluwa kag dugo. Bisag maghigda ka, idig ubo nimo sakit man na, no? Nya kay kada bit kuno sa iyang sakit nga giantos, dako man nga pag-ampo para sa mga taong iyang giampo. Nay panahon nga daghan kay siya giampo nga ang iyang ubo nga kanang maghigda siya or maglingkod dili paigo. Ang iyang buhaton magdagandagan siya sod sa iyang kwarto hangtod nga mutikuka gid siya maayo usay makuyapan pa siya sa inubo. Maabutan na lang siyang naghigda sa salog nga nakuyapan tungod sa pagsigig ubo. Nya pangutanon siya, ngano imo man gibuhat? Siya, kuwang kaayo ang kasakit kung maglingkod rako, daghan magugog angay iampo. Ngunit akong dugangan ang kasakit. Duta na no? Kamo niabot na mo ana. Kana ba sige kag kulatas imong bana niya magsingkat dugangi pa kay iampo ko ni parang father, parang sister, para ani mga pastoral council, para aning ni ang mga uban pang mga katawhan karon nga nag-away, nagkinihaay, mga managsuon ra ba? Ako ning iampo. Sige, darling, kulataha kog maayo kay i-offer ko ni akong kasakit. Naabot na mo anang una-una. Na mga yawan-on pa mo. Ang kasakit di ay dinhis kalibutan, mao'y atong puhunan para makabot ang dako kayong kabulahanan. Muna ang instruction ni Kristo sa iya mga apostoles, panglakaw mo, ayaw mo pagdag kwarta, ayaw pagdag sandalyas, ayaw pagdag ilisan. Kita, purti na itong makatigom og sandalyas, bisag ka itong mga guba, tipon, kuanon yun, tipigan yun, daghan kay mga sinina, mga igsusulob, lain-laing color kay i-match lagi sa make-up, sa bag, sa sinilas, daghan kay ana gipang stocks, mo nang dakuon sa dimo imong room, ana ambot ang kaming mga pari, dakuon ba sa kamong room kay daghan sa kaming mga unsa may imong stock dito ka no, mga Biblia ana no, mga Bible ba lain-lain nga mga Bible. Ni ayaw pagdala og pagkaon, hala daghan kay tag pagkaon dadon. Ana. Nya nahaom pa ka tani sa misyon sa simbahan o sa misyon ni Kristo. Nahaom pa tawa na. Oy, tubag. Naliwat pa ta ni Saint Teres, ni San Vicente Ferrer o sa mga santos nga atong gidibusyonan. Wa na? Hain naman ta maliwat. Tuan na silang kontra. Tuanas mga hakog kay kwarta, tuas mga hakog kay dungog, hakog kay ni mga kalami sa kinabuhi, comfort sa kinabuhi. Tuan na tanaliwat, nya gasigi tag ampos Ginoo, gasigi tag isa-isas atong kamot. Sakto pa gani, mangundang nakataning buhatan, no? So good karon, desisyon na mo, gusto kong magantos. Abot mo sa inyo, imong bana, siging hapyod sa manok, na dong gusto na kong magantos. Siya, oh, maayong yawaa ka. Kaysa una, magsige magkagyaw-yaw niya. Ikaw, nanaladyo ka na imong manok. Nanaladyo ka manok. Mula ka na idahang kwarta. COVID na baron. Sige pa kag sugal. Ana-ana ka. Pero karon ka, dong, gusto na kong magantos. Yung ba na siya, salamat taong yawaa ka. Kaya di na ka magyaw-yaw. Awa na. Primero ato, yawa pa to. Yawa naman yung ka magyaw-yaw. Sige naman lang yung kag atiman niya. Siya, bigyan mo atiman mo. Pero ikaw, sige yung kag care niya. Dangtan og mga pila kasimana. Mingon siya,
Nausap mo tinimpanuay dako ay ha. Mato yan kang obserbahan, iya kang kulit-kuliton, ana pakiton kaniya nga na siya babae ditong agbay-agbayan nga wa ka kaila. Nya igor ka mo smile, manal ka salamat sa pag-antos dong. Oy, ang imong bana madugay ana makaingon gina siya day na ako gid na pruibahan nga naa gid ay milagro ang Ginoo. Kay wa jud ko magtuong milagrohan paning batasan nimo. Sige, manindog na ta. Dunay duha ka pulong nga para nako importante kay natong hinumduman. Kaning pulong nga bunga o bahin. Duha na kabi, bunga niya bahin. Daghan kayog mga maayong butang ang atong nadawat dinhi sa atong kinabuhi sa kalibutan. Nya gihatag ni Ginoo aron mamunga. Nya inigbunga na kinahanglan tang mohatag og bahin ngadto niya. Kamoron namunga na mo. Nya nibahin mo. Mo'y klaro. Unsa may maayo na aron nimo? Sugdig tan-aw gikas imong ulo nga rib kadung si Montiel. Kanang imong naong maayo na. Maayo. Nya nibunga na. Nya mibahin ka. Nibahin ka sa bunga na. Kay usahay ra ba ang atong bunga kita ra say kaon-kaon. Pasabot murabag for our own consumption. Way labot ang uban. Ang atong ihatag sa uban mao ang atong bati nga mga butang nga dili bunga sa hinatag sa Ginoo. Pananglitan kanang imong naong ug imo na nang ikusmod kinsa man ang bunga sa Ginoo o sa yawa. O di na nahinatag sa Ginoo kaya ang hinatag sa Ginoo sa imong naong ang maayong naong dili ang bating naong. Ug bati gani kag naong hinatag na nasyawa ang imong naong. Sige, lingian na imong tupad. Nindot og naong o bati og naong. Wa na magagad sa kortes naong. Nagagad na sa posisyon o sa auras iyang naong. Kaya naman sa mga naong nga bati kay korte pero nindot kay tanawon. Nga naman, kay mapahiyumon, malipayon, o niya maluluyon. Kana mga naong nga maluluyon, matinabangon, sana smiling, malipayon, malinawon, nindot kay natanawon ng naong nga. Pero kana mga naong gani nga naaang kasuko, naaang kanini ang kahiubos, luuran kay naong, isog kay naong, ana, abisa kung saan pa na ni mong make up diya. Mahurot tala na imong make up, bati lang yapon kag naong. Di yun ka mamunga. At tanawa, kanang smiling og naong, tanawa, di ba, unsa may bunga na, inigtanaw niya na subang naong, mo smile sa mao na diri sa unang pagbasa niingon dayon ng Ginoo ngano man ni nga tamis man taning paras akong gitanom nya akong giatimag maayo na unsa man nga ang bunga aslo man kita giatagan betas Ginoo naagi nato tanan maayong pagkahimutang ang imong lawas ang imong o di adire ang imong tiil di as ubos wa mabali ang imong utok na kay utok ana kamao ka mo analyze na kay mata kadungog ka sakto kas kamot may pagkahimos Ginoo tanan na kay kasing-kasing baga tanan na imo ang gipaabot sa Ginoo nga ang bunga unta maliwat sa iyang gidesign dili aslom niyag magngislo na ng imong naong unsa may mahitabo sa imong silingan ngislo sad nya unsa man ang bungaha tamis aslom aslom kay di kaon imong aslom ngislo man ka tanawa na mga ginikanan nga magsigig pangasaba sa mga anak unsa magnaong ang ginikanan nga nangasaba tamis aslom ay unya mga anak nga naigos kasaba tamis aslom
Oh, aslom sige naon. Sugod karon igulis inyo. Pambiti ang inyong mga anak og tamis nga naong. Kanala sa naong lang usa. Oh, di ba? So mo smile mo, igtanaw niyo sa mga anak nga wa pa mamangon, iguli ninyo. Or namangon sa tuara sa computer gasigig tan-aw og sa cellphone. Ya kung managpangaon gibiyaan ra sang kananan wa hugasi, ika na sa imong hugas, smile. Sus nindutan niya ko mga anak, gusto kay mo bilin og makapalangit nato. Ana ba? Di ka imong anak sa mo pasiplat man to nimo, pasiplat ato mingon na sila nga, ala, smiling lagi kay mama, gikan mo ko nagsimbahan. Sa mo di ay sa tanawa, nasuko, wa gyud. Nya kasi duwa sila sa computer, mudool day ka, smiling kay kag naong, ingon day ka, nya dong sa may imo, tagaan ti kag snacks. Oy, smiling ka na imong anak. Di jud ka mamadlong ba? Saman, inyo nang buhaton. Oy, mga ginikanan, aslom di mo. Unsay buhaton sa aslom nga paras, naton pa ni Hesus, ablihan ang parasan, patamak-tamakan sa mga baboy ihas, ipaguba. Tanawa, guba ginang inyong relasyon, basta aslo mo kanunay. Nya kamo sa mga anak, unsaon man sa ninyo aron tamis kay naong inyong ginikanan. Unsaon man sad? Nara ninyo. Unsa may makapalipay sa ginikanan para sa mga anak. Matod pas ika-upat nga sugo sa 10 Commandments. Mga anak, tahura ang inyong amahan o ginahan. Tahod. Unsa man ang tahod? Kana bang musunod ka unsay iyang gisulti? So kamo mga anak, timanig unsay gusto sa inyong inahan o amahan. Nya wa sila musulti anak, buhata dayon. Tanawa, smiling kay nagnaw. Mingon sila, may untag mo mata mog sayo. Ikaw matag yung sayo. Imbes nga alas 5 ilang gi-expect, matag alas 3. Ana, pagsugod nagpanglimpyo sa inyong balay. Wa pa di kay tuog di. Ingon ko na imong ginikanan la, yawas tong anak doon. Alas 3 pa, mata naman. Sa wapam ko na matugod. Pero nang limpyo na ka, nang laba na ka dito, di mo nang ihapsay dito mayo. Tanawa, di ba, dali ka mamatay, Huwag ko kay to, kasi kang trabaho. May nala nang mamatay ka, nga nag-smile imong ginikanan. Yamingon din imong papa, dong, murag wapa man kay to, dong, ditso man kadag panglimpyo. Ingon siya, para ni ninyo pa, kay tahod gugay ko ninyo. Yan, indautan mo dong, padayon na dong ha. Big kalipat, suyop dayon. Alam. Di na maka nakapuyon, suyop, big mayo. Di ba, suyop og Milo ba, gatas, nana, kay aron masustansyahan ka, dili nang naang syabon. Wana sa kamutaho dino si mong ginikanan, Nya kamong mga bana, unsaon man ninyo aron tamis kay naong inyong asawa? Oy, mga bana. Ingon ra ba kuno mga bana, tamis kuno kay naong ang asawa basta sige ag hapyod. Magtagoy-tagoy ko kuno na ikabuntag. Ambot ako kasuway ana, pero ay mga bana, una sila. Ay mo pag sighapyod na inyong manok, ay mo sighapyod na ng baraha, kanang pizzas. Dito mo hapyod sa inyong asawa, mga bana. Nya ug unsa gani gisulti sa inyong asawa, mo isunda. Tanawa, di ba? Nindot kay nag-smile. Nigingon niya, biyahe ng imong kabit dong. Biyahe gidayon. Balik ka lang, ikamatay na imong asawa. Mamatay man gina. Sige din nagkabuhi na. Pero samtang buhi pa, ay kitong balika. Sugat-sugata lang. Di ba? Tahod lagi ka na bang ihatag ba? Unsay gikinahanglan? Mao biya nay gisaad sa mga bana pagkasal. Kana inighatag bitaw mga bana kamong mga kinasal, kamong way kasal mga buangon mong dagko. Kanang kinasal, nihatag mamog aras, di ba? Aras. Unsa may inyong gisulti paghatag ninyo sa aras, mga bana? Ang makatubag tagaan ako 1 million. Exact words. Sige.
Oy, mga bana, taas kamot, kisay nakatubagan eh. Kamu di acquire. Naibana diya. Oy, way nakatubag. May pangpari, nakamemorize pa. Naunta, typing raman tanay mong yunahuna. Sige, sa kong balik-balik yun. Ako nagahatag kanimo ni ining mga aras, pasalig sa akong paghatag sa akong kaugalingon alang sa imong kaayuhan. Maunay pasalig sa bana, ang akong kaugalingon, akong ihatag nimo para sa imong kaayuhan. Nya, makaayo din na sa asawa nga mga bit ang bana. Makaayo dili. Usahay, makaayo sad. Aron di kay maluya. Di oy, makapasakit na sa kasing-kasing. Unya ko ng asawa sad mo mga bit. Makaayo na sa bana. Unsa sa itubag sa asawa, inigingon sa bana, pasalig alang sa imong kaayuhan. Muana sang asawa, ug ako kining dawaton. Wa siya laing dawaton, ang iyarang bana, dili ang silingan. Bisan pagpari, ayaw dawat. Oh, kaya say, mo dawat ra sa pagpari. Sige mo paray-paray. Ganahan sa pari. Kumpiyansa ka, patay ka. Oh, ay yugan, bana ra gid dawata. Nya bana sad ang imo sang kaugalingon didto ra sa dihatag sa imong asawa, maunay makapatamis ninyo, maunay bunga sa hinatag sa Ginoo ninyo. Mamunga mo diha basta motuman ta ana. Nya ang pari, unsa man say makapabungas pari? Basta dawaton ako tanang kulikta. Nya akong ipalit og stained glasses. Tanawa daga na kay stained glasses na nataod na ba San Vicente Ferrero to asloyo. Nakita mo ana, nindot no. Wa man sad mo appreciate. Nindot kaya. Nindot ana. Mao na. Ihatag sa mga tao, ibalik sa mga tao. Muna kaming mga pare, ang makapalipay ninyo kung among puy-an, akong puy-an, ang akong gitawag og evangelical counsels, kanang poverty, chastity, and obedience. Kung ako ganinang puy-an, malipayon kayo kamo, no? Siya nang kanang chastity, imong anak porting gwapaha, magsigig paraig nako, ako ra yung iwakli, ayaw day, ayaw. Kay chastity. Ana, nya moingon ding imong anak, okay ra man guna father, ayaw lagi. Chastity. Nya moingon jud ay okay ra lagi na father, sige kausa lang. Dili pwede, di gyud pwede, no? Way bisag kausa, wa gyud. Chastity. O tanawa, di wagi madisgrasya. O, na siya. Mutamis ta basta ang mga sugo sa atong kinabuhi o estados kinabuhi atong puy-an. Mao na si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, kanunay gyud nag-ingon, puy-i gyud ang mga maayo, ang kamatuoran ug ang makalipay sa Ginoo ug sa isig ka tawo. Unsay balaan, unsay makahatag og kaayo. Maunay palambuon, dili nang mga dautan. Kay 14 daghana na rong dautan. Maunang hastang COVID, 14 na kadautan. Karon atong giusab ang atong style sa atong pagbayad aning 3.5 million nga balanse nato sa ato dinhing mga projects. Atong gihimong love offerings. Malingaw na ko bago na imuhatag og 100, naasay 50, naay 20, love offering. Naasay muhatag 2,000, naasay 10,000, 50,000, 100,000. Pulos gid ni love offering. Hay may dakog bunga ang nihatag og 100,000 o karing nihatag og 10 pesos. Parihara na basta bunga sa gugma. Parihara na. Muhatag kag 1 million, nya di nihatag 1 peso. Unsa man na? Parihara na basta bungas gugma. Pero naa kay 1 million imong ihatag 1 peso, wa kay bunga, aslom ka. Pero naa kay 1 peso ihatag nimong 1 peso,
tamis ka. Unyag na kay 2 million, pila may imong ihatag? Aron mo tamis ka. Manindog ta. Ang gipanangandoy nato sa atong tubag sa Salmo, ningon ta, agaka ako Ginoo, subay sa dalan, Nawalay katapusan. naway katapusan. Asa man ni kutob ang dalan dinhi sa diha, San Vicente ngadto. Nanay katapusan o wa? Wala. Oy, gabot na to daplis dagat wa na, humana na siya. Asa man kutob ang dalan nga nagsubay padung ngadto sa Konsolasyon. Amo na, do nagay katapusan ang dalan dinis kalibutan. Pero ang usas mga pasabot pud ani kana bang dalan nga way katapusan, pasabot ana mga panghitabo sa kinabuhi nga nindot nga dili na unta matapos. Kay kundi na to kuyog ang Ginoo, dali kay matapos ang atong mga nindot. Nanglitan ron, ang imong katawa, nindot ba nang magkatawa ka? Nabang kalipay? Nindot, no? Nindot na paminawon. Pero nakasuway na mo nga malipayon gyud mo tibok simana nga wa gyoy bisag usa na lang ka oras nga mura kag gisapot, mura kag nahiubos. Wa mo kasuway no? Wala. Mao na. Kay wa man mo magpaagak sa Ginoo. Ang pare nakasuway nga malipayon jud kanunay. Otros ang wa no. Nigmisa pa lang namo, jutay ang manimba, wa na, iubos na niya, pahitaan ni pila na lang kay makuha na to. Ano? Pero kung agakon lang gitas Ginoo, kung ang Ginoo gyud mag-agak nato, ang atong kalipay, ang atong kalinaw, ang atong katagbawan, di yun matapos. Basta siya nag-agak nato. Way katapusan. Mao na, kay di man ginakaya sa tao, ang Ginoo nagpadala og mga anghel. Ang una giyong nakig-istorya sa tao, mao ang anghel sa Ginoo. Dili ang Ginoo mismo. Bisan kadto sila si Abraham, una gid niyang nasinati, kita man gid siya mga anghel. So ang anghel gi unang nagpakita dinhi sa kalibutan. Pero ang mga anghel, mga espiritu man na, di man na sila nato, di man na pares nato. Kita flesh man ta. Pero ang anghel, espiritu. Mao to nga sige silang sulti, usahay mahadlok ang tao sa anghel. Mahadlok wag kita tag anghel, kuyaw kay tanan. Labi na nanungha na sila si Michael, si Gabriel, kuyawa na ano? Kulba ba kay anghel ko na god. Kuang kay na gamhanan kayo. Murag dili ta relax nga makig-istorya ang anghel. Bisan gani si Mama Mary gikulbaan sa dihang ni tungha ang anghel siyang atubangan. Kulba siya mo tong nimong anghel ayaw kahadlok Maria. Kay murag maging Maria la sa gunigod anghel naman ana. Haron dili ta mahadlok, nagpadala ang Ginoo og anghel nga parihas nato. Siya mura man sila di kayo makarelate sa anghel. Padadaan tanig anghel nga kanang pariha gid nila be. Nya kisa may gipada nga anghel, ang prinsipe sa mga anghel, ang hari sa tanang mga anghel. Kinsa man? Kinsa man? Jesus. Si Kristo. Si Kristo nagpakatao siya. Nya iyang gibuhat ang trabaho sa anghel. Unsa may basic nga trabaho sa anghel? Magbantay, maggiya, muagak ba mugiya, manalipod, protection, ug mo-supply sa grasya. So supplier sila. So bantay, giya sa tong usa, panalipod o paghatag o grasya. Pag-abot sang Kristo, mao gina iyang function. Ang iyang gibuhat, nagbantay siya. I am the good shepherd. Bantayan nako akong panon. Nya, nagtudlo siya o naggiya siya asa ta agi, asa ta mulakaw. Munang daghan kay sa gipanudlo, nagisuwat. Sunod, iya sa tanggi
suplayan, mao tong gasupply siya healing, gasupply siya og mga power, nagsupply siya gani, gisupply niya ang Holy Spirit aron ang nahibilin kay nisaka man siya balik sa langit, ang nahibilin mao na sa iyang gihimong mga makita nga mga anghel. Mo nang niingon siya diri, ang mamati kaninyo, mamati kanako. Ang musalikway kaninyo, musalikway kanako. Ang musalikway nako, nagsalikway sad sa nagsugo kanako. So ni iya jung gipakita nga sinugo ra day siya kay kanago mga anghel ang ila ng basic nga function sulugoon sa Ginoo. Sulugoon ba? Nakaron iya nang gibilin siya mga apostoles. Nya kayang iya mga apostoles nanaka naman sa tus langit. Ilas ang gibilin sa nagsunod nila hangtod karon gibilin din sa taga San Vicente. Awak mo motuog nga niya ay anghel din eh. Na, so karon duha na ni ka-anghel ang nag-uban nato. Ang anghel nga makita o ang anghel nga dili makita. Kining nanimba karon mao ni ang mga anghel nga makita. Nya kanang wa makita ron nga naas atong luyo, naas babaw, nagtan-aw nato, mao nay mga anghel nga dili makita, spiritual angels. Kaning physical angels parihara sa nig functions sa spiritual angels. Nya kanus man ta mahiusa sa atong guardian angel basta kita mo buhat pud ta sa atong trabaho isip mga makita nga anghel. Pananglitan kamo mga ginikanan, kamo bayay anghel sa inyong mga anak. Magbantay mo nila, maggiya mo nila. Asa man padong? Asa man ninyo sila dadon? Oo, ngadto sa dalan laging way katapusan. Adto ba padong sa langit ba? Sa to pa, kamo maoy tigpaningkamot pagtudlo nila unsaon ang ilang kalipay dili matapos. Oy, kamo mga ginikanan, mga buangon man kay mo. Imbis inyong anak malipayon kay gadagandagan, kaliton magbunlot ko siyon da hilak lagi. Nya unsa man na? Imo siyang gigiyahan sa kalipay ng way katapusan o imo na noon siyang gipugnan siyang kalipay? Kita mo itighatag og kalipay nga way katapusan. So ayaw gyud i-pressure ang imong isig katao. Paragod sa anghel, kanang anghel ato magbalantay, naa man na siya, kakita man na siya, pero mugiya siya, musulti siya nato kung maminaw ta. Og di sa ta maminaw, mutanaw ra na siya. Maglingo-lingo. Dahiya gyud oy. Pero di gina siya mo punish nato. Iniglingi na sa to, Ginoo tabangi taong ko. Mutingog na po ng anghel mo balantay. O mo ni buhata na. Iguman magsupak-supak na sa ka. Mulingo na sa siya. Kagyo. Tanawa si Jesus iyang giingnan ang Corazin, ang Bethsaida. Ang sa pato mo sa? Ang Capernaum. Iyang giwarningan. Pero wa niya pugni. Siya kanang inyong siging pagarbo, kanang inyong siging pangambisyon, na mas maluoy pang Ginoo niya sa Sodom and Gomorrah. Pero wa niya pugni. Igo lang gisultihan. Niya kay ni padayon man gyud, alingo-lingo lang. Stilan. Diagi kausa si Jesus gatanaw sa iyang lugar ang Jerusalem, dito siya sa babaw sa bungtod, nihilak ra siya. Pastilan nimo Jerusalem. Nganong wa man jud ka maminaw nako. Moabot ang panahon nga gunobon ka. Mao sa na ang anghel natong magbalantay nga di makita, muhilak ra pud na siya. Ya kita sad nga mga anghel nga makita, di sad nato pugna ng atong gimahal, ang atong gibantayan. Hilak lang sad ta kundi siya maminaw. Ay nila nagkasabi, ay nila nagbunluta, ay nila naghapaka, di ba? Ya, muna inyong buhaton. Kamu mga ginikanan, muna inyong buhaton sa inyong anak. Din amo mangusi, din amo manghapak, din amo mga saba. Uy, tubag mga anghel. Ala, duhara ba ni kaklase ang anghel? Na ay anghel sa yawa, na ay anghel sa Ginoo. Ang holy angels mao na ang guardian angels.
ang mga evil angels mao na mga destroyer. Kanang kusog ay mudagmal ba? Kanang mudagmal sa binuhat sa Ginoo. Mao na sila'y mga fallen angels. Naasa na sila? Kuyog sa na sila nato? To destroy. Mo nang tudluan ka nga gub-a ginang hinimos Ginoo, magamay man o madako. Karon tanawa ko no, wa ba mo mangguba sa hinimos Ginoo? Kita din sa atong simbahan, unsa man ta, nangguba ta o nag-ayo? Guba na gani atong center aisle. Pero naay gasunod nga nindot kayo, di ba? Nag-ayo ta, nagguba. Nag-ayo. Nya kamo nitabang mo dinig ayo o nitabang og guba? Uy, tubag oy. Nitabang mo ayo o nitabang og guba? Tabang ugayo. Ayo. Ni-donate na mo. Ang ato isingit lagi yun. Bitaw. Nya makahimo ka taani og wa patay daghan kayong mga angels nga makita ang ato mga donors and benefactors. Porting daghan na daghan jud kayo. Di na maihap ang ato mga donors, maihap noon gyapon kay. Maihap ra man gyud pero daghan jud kayo. Libuan na ang nagtabang nato dinhi all over the world. So ato tingaling pasalamatan ang atong mga makita nga mga angels, ang ato mga benefactors o donors. Pakpak, mga donors, benefactors. Ako nagtuo man gyud ko nga kining ato rong katapusang bayronon kaning 3.5 million, mabayran ra man gyud ni nato. Kay ngano man ning abot nagutag 15 million ang atong nadawat sud las mga 4 ka buwan from June hangtod karon. Abot tagod siya mga 15 million. So kaning 3.5 million dali ra ni siyang wagtangon tungod sa mga angels nga makita. Nya siguro sad ko nga kining mga angels nga makita sama ninyo nga nagsuporta dinhi o kanang wa nato dinhi makita karon kay naaras online nga misa nagsuporta nato. Hibaw sad ko nga kada nato hatag og kalipay sa atong isig katao, ang ato sang angel nga di makita, ang guardian angel mo supply sad sa Dios non nga kalipay. Kay matod pa ni Jesus, unsay inyong buhaton ngadtos nyong isig katao, maura say akong buhaton nganha ninyo. So tungod kay nakalipay man mo sa inyong pagtabang dinhi simbahan, lipayon sad mos Ginoo. Kamong mga nagtabang nato, kamong galingiw-lingiw lang diha. Bantay mo, magpadayong lagi ng kusmuron lagi na inyong naong. At tanawa mo, sigig panimba din nya siging hogs kolekta. Unsa mo, masulobon, malipayon. Ato sa itong pangutanon na mga online parishioners, kamong gasigig hatag dinis inyong donations, malipayon mo o magulanon? Wa mo tingog. Oy, daghan kay ni testimonya nako. Naagoy karon bag-o stage 4 siyas cancer. Ang iyang kalipay mao kuno ang pagsigig paduol sa Ginoo. Nya labi na gyud nga nakakita kuno siya sa atong misa dinhi. Sige na siya kanang paminaw sa atong misa, nihatag pagid siya iyang love offering bisan pa og stage 4 cancer na siya. Lahi sa niya to mga stage 4 cancer kay murag wa naman tong uban kani siya napa buhi pa ni. Atong mga gahapon ba to or the other day nag-chat siya nako. Nakalipay nako. Kadako sa kalipay nga iyang gihatag nako tungod sa iya bang buhi kayong pagtuo. Niingon ko niya sa akong response, congratulations nimo. You are very blessed by God. Sunan gana, kamo kuno namo stage 4 cancer. Malinawon ka? Malipayon ka? Mga yawan on pa mo. Kadto siya nakaabot na siya sa level nga din adyo kuno siya mahadlok mamatay. Excited na siyang mamatay kay kahibaw siyang suod sila ni Jesus. Kanindot ana og maunay gusto sa atong guardian angel nga moabot kita ni anang maong estados tong kinabuhi nga everything is Jesus. Matod pa ni San Pablo, ang
Sa to, ang kinabuhi mao si Jesus, ang kamatayon usa ka ginansya. O nga na. Life is Jesus, is Christ, and death is gain. Muna yung San Pablo, nakaabot na mo ana. Pakigsuod mo sa inyong guardian angels. Sige islag istorya, niya buhata sad ang trabaho sa guardian angels. Mahimo jud ka na. Si Job bitaw sa atong unang pagbasa, sige siya giyaw-yaw, sige siya giyaw-yaw, ingon din Ginoo. Pero ang angel go tingay tos Ginoo mo nitingog diya niya. Naminaw na siya siyang guardian angel ba? Giingnan siya siyang guardian angel. Ikaw ba si kagyaw-yaw diya? Nakahibaw kag hain ng utlanan sa kangit-ngit og sa kahayag, nakalakaw-lakaw na kadito lawom sa dagat. Nakakontrol na ka sa dagan sa atong kinaiyahan, makapugong kanila, nakaingos hoboy, di kong tubag, sa ino kasulti, tiguang naman ka. Sige, tubag ka na, nasayod ba kantanan siya? Di na, sobra na ka ito, mura kong buang gayaw-yaw, ngawa man di ko'y kalibutan aning tanan, muhilom na lang ko, may pagmagtuma na lang ko unsay imong ipabuhat nako. And then, mauna na ang gitawag og nabalik na ta sa dalan nga way katapusan. Kana bang mangangko na ta, mura ragyod kog buang kunwa ang Ginoo. Wa ragyod ko'y mahibaw-an kunwa ang akong Dios nga mohatag nako sa kahibalo. Manindog ta. Ang Ginoo dili makita. Daghang mga tao nangandoy makakita sa Ginoo. Sa Old Testament, ang ilag yung gihuna-huna nga kung makakita gani ka Ginoo, pasabot ana mamatay na ka. Basta makakita ka Ginoo. Mao nay panghuna-huna sa una. Pero si Job nga nabilong sa Old Testament, nakita niya ang Ginoo sa kaugalingon niyang mga mata. Wa siya mamatay. Gipunan hinuog 140 years ang iyang kinabuhi. So sa una, Old Testament, murag hadlok-hadlokon ta ba? Pero ang actual gidi ay, ang Ginoo di ay kinabuhi, dili kamatayon. Kalipay siya, dili kasakit. Mao to nga pagkakita ni Job sa Ginoo, gawas nga gisumpayan ang iyang kinabuhi, giwagtang pagyud ang iyang tawag na tog kasakit, ang iyang nuka na ayo, ang kadtong mga hayop nga nawa niya gipilo-pilo, pila ka libo ka pilo, ang iyang mga anak nga nawa niya hurot og kamatay. Pila to kabuk, 7 ba to, giilisag na po, nakaanak pagid siya 3 kabuk babae nga porting gwapaha, special yung mention sa atong Biblia, kay wa kunoy makatupong sa ilang kaanyag sa tibuok kalibutan. O kanang inyong mga naong sa kung saon inyong pagwapaw, wa yun na. kadto gid sila mo tinuod nga gwapa kay gi-mention man. Pero kining ato, minantinil ra ni mga sobra na tingali ni. Tingali sa gwapa sa mo tingali. Pero kana ba kung makakita dita sa Ginoo, dili di ta madaot, dili ta mamatay, kung dili mahatagan ta grasya. Kamo nakakita na mo sa Ginoo? Wa mo kita. Grabe sa ninyo. Kada ninyo simba dinhi, lawas ni Kristo, amen. Lawas ni Kristo, amen. Wa di mo kita na day. Di na Ginoo day. Unya, ngano mo kita? Mga buta mong dagko. Kinsa may tinuod yung nakakita sa Ginoo? Tanawa si Job ha? Ingon din siya, Ginoo, tungod aning tanan nga imong gisulti, nakita nako nga usad ay ko kabuang-buang. Wa ko'y ikatugkad sa imong mga kahibulungang butang gihimo. Busa karon ang akong buhaton, maghinulsol ko pinaagi sa pagbulibod og abo sa akong ulo. Sa dihang naghinulsol siya, kita na siya sa Ginoo, klaro kayo. Unsay nakababag sa atong mata, nga bisag hungiton ta, bisag ang pari dire
kakita na jud ko nga niingon na jud ko nga lawas ning Kristo pero di lang yapon ko kakita. Unsay babag? Ang atong sala. Kanang atong sala. Gitawag na ni Jesus ang atong sala sa Mateo chapter 7. Truso nga mialis atong mata. Truso ba? Munang ningon siya, una ka mga ambisyon pagkuha sa puling sa imong isigkatao, kuhaa sa ng truso nga naa sa imong mata. Kanang sala ba? Kamo, musta may inyong mata ron, wa maalihig truso? Oh. Alihan, oy. Klaro kayo. Why, nakakita Ginoo. Kita mo Ginoo diya sa inyong silingan. Wa mo kita no. Ana, truso imong mata. Kita mo Ginoo anang mga taong galakaw-lakaw nga way balay. Wa mo kita sa Ginoo diya. Ana, truso imong mata. Kita mo Ginoo nga naa diha sa mga kawatan. Wa mo kita. Oh, naay truso na imong mata. Mao ni atong problema karon. Mo nang ningon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, bulahan ang inyong mga mata kay nakakita sa dugwa gyud makita sa daghan kay mga propeta ug mga maalamon nga tao. Nganuman ang Ginoo day mga igsoon kung magsige tag gamit aning atong kaalam mutago siya. Mo nang ningon si Kristo diri, gililong sa mga maalamon ug mga makinaadmanon ang kamatuoran sa Ginoo, pero gipadayag ngadto sa mga walay kahibalo. Ang way kahibalo ba? Kana bang tao nga sama ni Job, di na lang ko magtuga-tuga Lord og tugkad-tugkad aning imong gahom kay mura ra jud kog buang. Kanang buang wa man ginay kahibalo. Nya budawat tatang kita mura ra tag mga buang nga wa tay kahibalo. Ang Ginoo mo pakita dayon nato. Nganuman aron iya tang dadon, iya tang giyahan pinaagi sa iyang kaalam. Parehara gud anagong hibaw kay ka sa atong balaod. Naay balaod ron nga antay sana? Kana bang babae ba, asawa ba, latuson ba, sana bunogon, sa tila kana? Violence against kana? women. Bausi. Violence against women and their violence children. against women. O kana, hibaw kay ka ng balaura. Unya karon kay gitamparos man kasi mong bana. Dikulata man ka. Ang saman, mudangop ka ng balaura. Dangop. Kay balaod man na. Pero sa imong pagdangop dito, ang pangutana, nakakita ka Ginoo. O ang imong nakita, ang kayawanon sa imong bana. Ang imong nakita, ang sala sa imong bana. Ang kangilad sa imong bana. Mo nang kinahanglang madugta kas prisuhan. Nya, pailan ti kag divorce, kinana mo sa tay balaod anang annulment, kay imo kong gi-abuse. Sakto, dili. Purting saktuha. Pero kakita ba ka Ginoo diha dapitan? Bahala mo diha. Basig ang yawa ragi imong nakita. Basig kada nimo kakita sa imong bana nga purti nimong gakos-gakos sa una nakaanak ga imong upat ka buok. Sige kag ingong I love you. Nya karon yawa ka ng dako. Basig mao na ni Pole. Nganoman kay wa sad ta magpakabuang. Unsa may kabuang sa Ginoo? Ingon siya, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Mao ni ang kabuang sa Ginoo. O niya, kung magsigi siya balik-balik ni mong tamparos, pasaylo alag kapituan kapito. Ayaw pagkiha-kiha diha. Mao ni kabuang sa Ginoo. O niya, kung patyon gyud ka, walay laing labing dakong gugma nga ikapakita nimo gawa sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. Mo ni kabuang sa Ginoo. Niya saban, musunod mo anang kabuanga? Magpakabuang mo? Oy, tubag. Tubag mga buang. Katawan tani oy.
Katawhan ta anis kalibutan o gato ning sundon, katawhan kita. Pero ni adinhi ang tinuod nga kalipay, ni adinhi ang tinuod nga kalinaw, ni adinhi ang tinuod nga kahiusa, ni adinhi ang tinuod nga kausaban, transformation, ni adinhi ang tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Di makabot anang atong tanang mga legal laws nga ni violate sa pulong sa Ginoo. Gubot kaita tungod ani ato mga balaod. Kanang na nag-divorce, gubot ang kinabuhi. Kanang na nag-abortion, gubot ang kinabuhi. Kanang na nagbuwag, gubot ang kinabuhi. Kanang nagkinihaay tungod anang yuta, gubot ang kinabuhi. Hasta gani mga managsuon, wa na magtinagdanay. Tungod anang balaura na pwede nimo ikiha basta mulapas og pila ka metros or pila ka dupa or pila ka dangaw nga yuta. Nga tanawan yung mga naong nga nagkinihaay, muramog mga yawa. Labi na mag-atubangay na mo. No? Oh, managsuon ra ba mo? Silingan ra ba mo? Magtinabangay ra ba unta mo? Nindog na lang ta.